Ginawa aning tunuhan ri oy. Pwede nga pa jud ko diri ba? Wala pa jud ko kahatol pasahero. Gutom naman. Mayo ani. Buli isa ko. Maniudto ko mo balik lang karon. Hey! Oy, pre! Asa man ka? Musakay ko. Oy, pre! Buli isa ko kay mukaon ko. Pabuta lang ko diri. Gaya pong pare nakabalik ko eh. Kabalong nagdali ko. Ay, salamat na nagturno na masahero na! Uy, naalaman naman ng masahero ani. Gaya pong pare, uy. Uy, nabilin man na iyang susit diri di ay. Kung magdugay-dugay si pare ron ako dun ihato ning pasahero karon. Siksihan man na iyang pasahero ha di ay. Alay, ma'am! Ya, taraya, poblasyon ko. Turno ba yan ni ma'am? Dugay kay kapreha. Ako na lang hatod aning pasahero karon. Uy, tama-tama kay naay nagturno. Makasakay ko dayon. Sakay na ba? Aw, dili. Na masahero mga ka. Strikta pong madam, uy. Asa ka, madam? Sa bularan ko, kuya. Asa ka, madam? Sa poblasyon. Basta poblasyon, tangi na siya. Dali naman. Sa bularan di ay likod. Pagdali, pod. Tara na, kuya. Unsa pa may gipaabot na to? Turno man eh. Kulang pag-isa. Na, mauna ni Ron. Ha? Asa pa man mo pasakyan? Ano may masiguan ni madam? Ha, tulo? Kagamay ani mong motor, asa man mo pasakyan? Di sa likod. Wala, pwede pa? Ay, yung nagpasakyan pa na nimo kadako, ana. Ay, madam. Kuya, kadaog ka? Kaya ra ka, hindi. Bantay bitaw, ha? Dugay-dugay magud si pare gud. Nakakwarta pa. Nakatangki pagtsika. Tara na, kuya. Unsa pa may gidugayan na to? Puno naman ta. Time sabi. Unsa naman pod? Manguleksyon ko daan sa inyo hamplite. Tagpila. Tag 50 kada isa. Sige. O, dara. Tara. Dara mo. Kalakaw na ta. Gani. Kwarta na. Pagkulit ka mo kay malakaw na ta. Muraragway na hitabo. Utok ba kakwarta na yun? Pre, asa naman ka? Ularga na ta. Ay pre, muli isa ko maniudto sa kudaan. Hulata lang ko diya ha. Imbis na anak ko, nilakaw naman hinoon.